and allowed him to respond quickly to the call of God for a message. So, naay message ang Dios ni Isaiah mga igsoon, ingon siya diri, he is quickly to respond. Nakadungdong ko mga igsoon sa kuang bana, ang graduate niya sa Bible School. So, pag ila-ila na ako mga igsoon, wala ko kabalungan, graduate siya Bible School. Then, kadugayan niya kay kauban man may trabaho, ay pa ko naibalo sa dihang nagtabi-tabi na graduate dahil siya Bible School. Gani, ah, na istorya niya nga wala dayon siya ning sanong sa tawag sa Ginoo tungod kay nakita niya ang kalisod sa mga pastor labi na kung Hindi, dala na naasay dito. sa mga bukid. Ana siya nga naunsaon na lang Dala na to. magpastor Abot ko na to niya pamiton lamas ko. o magninyo na ko lisod kaayo nga Itik lang na itik kinahang sa imong bulsa. ang ako ang na experience isip usa ka anak sa pastor ma-experience unya sa ako ang mga anak wala mga igsoon pag graduate niya Bible School wala dayon siya ning kanang ning sanong sa tawag sa Dios wala nga sa dihang nagminyo nami nakaana gid siya nga ako ang jud ning sayong kang anong dugay kaayo ang blessing ni Lord kay wala dayon ko ning respond sa tawag sa Ginoo diri kang Isaya mga igsoon ingon siya I quickly respond ni-respond dayon siya unsay tawag sa Dios sa iyang kinabuhi sometimes magud mga igsoon nganong ang blessing ni Lord is madugay tungod usab tekta dugay man kaayo nga mo respond di ba ingon siya diri cleanse him from his sin and allowed him to respond quickly so usahay na ay mga rason ganong dili ka ika maka-respond quickly kaning gitawag nga sin even though mga igsoon mga pastors na ta sometimes we commit di ba nga dili nato matuyo napoy sometimes nga nikalit na nag-abot sa to ang kinabuhi pero ingon siya diri quickly responds to call of God for a messenger so gitawag siya isip usa ka messenger pero nakaingon ko sa kuang bana nga graduate man kag Bible school ug dugay man jud kay ka na master nalimat ka mga igsoon murag 10 years pag graduate kag Bible school ana pa siya ning sanong sa tawag sa Dios unya the way nga mag-conversation mi mag-istorya mi nakaana siya nga sa dihang magtrabaho sa mga igsoon kana bang pangakulbaan siya kay basig unyag mahulog siya dito siya sa iyang giwayringan unya wala pa siya nagsanong sa tawag sa Ginoo una usab sa ato ang kinabuhi mga igsoon dili ka magpanuko mga igsoon kanang dili man ta magduha-duha nga okay ba ni siya Lord tawag ba nimo ni Lord kinahanglan ko sometimes nga na ay ipabuhat sa Dios at sa ato ang malibog ta mga igsoon kunang ingon siya there this is a profound lesson for us we should come in humble repentance to the Father and ask him to purify us for our sinful natures mga igsoon so sa dihang nangutana ko ko ang bana o niya kay na master naman taron na minsan nga magpastawag sa Ginoo wala mga igsoon nga nakaana siya nato nga kanang ang tawag sa Ginoo kung langay-langayon dito sa bukid mga igsoon na experience jud ko namo ang kalangay sa tanan nga sitwasyon langay jud gusto namin nga Lord gusto namin nga kani ma-improve mahimo ni Ginoo pero dugay jud kayo mga igsoon dili jud siya dali-dali nga naangkon namo tungod sa past nga gibuhat sa kinabuhi mga igsoon kay kung unsay desisyon nato sa past mo nay kinabuhi nato sa present nga ato ang gibuhat karon kung unsa pa dato ang present karon mga igsoon mao pud na unya sa future nato kay decision mga igsoon is importante kaayo sa usa ka pastor we need to think 100 times mga igsoon kung sa Facebook pa think first before you post una-unaon sa daan na jud nato mga igsoon before ta mo post. Ingon pa siya diri
yielding to His will to a joyful realization that we can live our life in a blessing, peace, confidently proclaiming the truth of God to those around us. Sa diha mga igsuon nga namas